Napriso sa Alcoy Municipal Police Station niadtong Lunes, March 31, ang 25 anyos nga vlogger nga si Ronnie Suwan o mas nailhang si Boy Tapang. Kinihuman gireklamo siyang live-in partner nga nangulata kaniya. Nahitabo ang pagpangulata alas 5 sa hapon niadtong March 31. Gisikop ang suspect pasado alas 12 sa tungang gabi sa pagkamartis na. Saysay sa iyang kapuyo, gikalalis niya ang suspect nga misangko sa pagpanapat kaniya. Nasayran nga pipila ka higayunang nanapat ang suspect tungod sa selos. Muusa ka tuig nang gikaipo ni Boy Tapang ang moong biktima kinsa bag-o lang nanganak. Napasakaan na og kasong physical abuse ug kalapasan sa Anti-Violence Against Women and Children Act of 2004 kagahapon. Karong hapon, nakapiyasa na ang suspect. Awhag usab sa kapulisan sa mga biktima sama sa kapuyo sa moong vlogger nga tinud-on ang pagpasaka og kaso batok sa abusado. Giangkon hinuon ni Boy Tapang nga gaaway sila sa iyang kapuyo apan mihimakak nga iya kining gidagmalan. Yung sira na pintuan, yun yung hinampas niya sa akin. Nung pag-ampas niya, niyakap ko pa nga siya eh. Sabi ko tama na kasi naawan ako sa mga gamit ko. So nung hinakap ko siya, hanggang dumating yung mama ko, nagalit yung mama ko na ba't daming sira dito. Napagalitan siya hanggang nag-away sa mama ko, hanggang lumala tuloy yung away, hanggang pumunta siya dito sa police station. Nag-report siya. Hinayaan ko, sabi ko mag-report ka doon kasi di mo nakatakot kasi wala naman. Normal na away lang sa partner. Walang bugbugan na nangyari, sir. Ang kaukulang pag-file sa kaso aning vlogger nga si Boy Tapang para dili na tularan sa uban pa nga ang ato ipairal nga panggaon ng mga kababaihan ng kalalakihan dili kay pa sa bugbugon.